Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, o si Danny. Usa ka oras na nga nakita ko din sa kama nga tupad si Danny. Ug hangtod karon, wa pa gyud ko makatuog. Mas nakatuog may noon ko ganina nga naghuktong ra ko dito sa lamesa. Oh, ahak na ni. Ang akong ubosab ay nagsikig pabatlong. Kinigid siya ang hinungdan kung nga nang wa pa ko makatug. Hangtod karon. Wa naman ni siya batasan eh. Oh, bitanday siya na ako. Wa na siya makabantay nga ako na ang iyang gitandayan o dili na ang unlan. Unsa maning midapat sa kong tiyan? Ang iyang... Oh my God. Ayaw kong ina nga. Wa sab siya'y... Oh God. Tentasyon kag yung babayhana ka. Nananday ka ginako. Wa nagikoy sa ini ha. Imo na gining sa Danny. Bahala ka. Mubawas na kong kakos nimo. May suksok na may noon siya sa kong ilukan. Kara kinibabayhana ay. Kay bawa ba ka ni siya nga purti na akong antos nga. Dili siya may laptan. Daddy. Kisampit niya ang iyang amahan. Daddy. Sige, Danny. May mong ako lang ang kaksun mo karon sa kamingaw ni mo sa imong amahan. Kalamis akong katuog. Sayo manggugong natuog kagabi eh. Hinungdan nga, masayo sa kong nahigmata karon. Oh, wow! Record breaking ha? Alas 6 pa lang sa buntag nakamata na ko nga wa ko pukawa. Mabangon ako. Mag-stretching ko. Anong abliman ng pultahan sa teres? Ako man ang gisira kagabi eh. Nakasiguro ko, gisira ko ka na kay nagpaandar ba ako sa aircon. Pero kano naabli naman na karon? Ay, kung na nga may misod nga abat. Mupaduol ko. Ay, kasiga na sa adlaw din sa may teres. Uy, unsa man ang puti nga gihigot sa railings ni ining teres? Habol? Ay, laing kabuhi ko ini da. Ano may habol manggihigot din hi? Umiabot pa kini paingon sa ubos. Leche. Lahi na gyud. Magdali ko. Si Danila. Ma'am, good morning. Nadia sa suot siyang kwarto, ma'am. Di magiging siya kagawas kaya naman may dinis gawas. Unya, gilaak siya na mo dinis sa gawas, ma'am. Ang iyang pultahan. Safe kayo siya diya sa suot, ma'am. Ablehe, pagdali. Pagdali. Oo, ma'am. Pagdali, inutil. Oo, kadit, ma'am. Okay. Ay, kapiste, giray. Kadanghag ba? Ay, kadit, ma'am. Itagag pa mangyawi. Taran magugunin mo, ma'am. Unya, sa paday na ko. Ha, mao ba? Wa lagi. Animal! Hain man! Hain naman ang inyong giingon nga naara din sa susi Daniela, ha? Pagitaan ninyo!
bag, dali! Madam, wag na mo siya makit Amo na gilibot ang tibok bae, madam. Wag na mo makit Mga inutil! Ha? Ha? Madam, Moyo ka lang, anak. Mo. Di lang kay sagparay inyong maanigi ka dako kung dili ninyo mabalik dako si Daniela. Mga peste mong dago! Kadako sa kong gibayad ninyo? Unya, gipsutan ra mo ato? Mga pwisit mo! Pero kung miikya siya, anong dito ba siya maghigot og habol sa akong tiri sa kwarto? Anong dili man dito siyang lawak? Buisit na yun eh. Sa mutang kalain ang akong kabuhi ay mabalik ko sa akong kwarto. Buisit! Mabuisit! Wala nga akong kwarta. Wala ang kwarta sa akong bag. O wala na usab ang cellphone nga akong gibutang dinhi sa akong tukador. Animal! Dili ko nimo mahimong layasan, Daniela. Dagan pa kay kong plano para nimo. Dili ko mosugot nga imo ra ko layasan. Ang cellphone. Ang cellphone kidani! Ang cellphone! Akong tawagan. Sana all hagok. Sana all nakatug. Ang tulo na pag ko makatug. Di gini maayong permi Honda. Tibok gabi kong huwag katug. Di lang ang akong mata ang huwag makatug. Lakip na akong kaluha sa ubos. Oh. Hay maron. Di maron akong rington. Kang Daniela ang cellphone ka nang nagring. Daniela. Ay mong cellphone. Tubagasa. Ako kabuto na. Masagdi na. Isa mo lang nanawag. Wa man marehistro. Ambot kinsa. Tubagan na lang. Nung sa mga imora magkaglakao yun diya sa imong posisyon nga nagtanday na ako. Ay! Sorry. Wala ko tuyo may napatiran kong... Unsa to? Ang akong kaluha. Imo napatiran. Sakit kayo. Ha? Hain? Ayaw. Animal. Huwag yun mo tubagay. Dili mahimong dili ko ni mo tubagon, animal. Dili ko mo sugot nga dili ti ka makuha pagpalik. Dayalo na ko pag-usab. Ngayon nag-brief raman ka, ha? Bastos! Sa bawi. Gabi pa kong naghubos akong brief. Di ko makatug nga dili maghubos tanan. Pasalamat ka gani nga nag-brief ako nga nagtupad ta. Miring pagbalik mo cellphone, no? Tubaga na. Sige. Isulob na pagbalik ang imong karsones. Di ka ganang mo tanaw? Unsa? Dili. Hello? Maayo kay mitubag ka, Daniela. Tita Carmena? Ako mo lang. Maayo kay nakaila ka sa kong tingog. Nganong nanawag ko? O nganong gisibatan man sab ko nimo? Tita, please. Pasagdi na lang ako magpalayo. Dili mahimo, Daniela. Kinahanglan mo pa uli ka. Balik na diri sa mansyon karon gyudayon. Dili ko. Dili na ako mabalik pa diha bisan kanu sa asap tag naa ka pa. Di ay. Sige ha. Dili gyud ka mo balik diri. Dili na. Pahawa una diha. Una ko mabalik. Unsa ko? Buang?
Sa kadako sa utang si mong amahan ako, mupahawa ko dire. Oh, no way. Balik na, Daniela. Dili ko. Bye. Dili ka? Okay, sige. Sa'yo naman ko ikasulti. Kung dili tamang ka makuptan sa liog, ang imo yaya na lang ang akong ipaato sa ila ug akong ipahipos uban sa iyang pamilya. Unsa? Ayaw. Tita, maluoy ka. Maluoy na ko ni anang pormaha, Daniela. Mamanggani ang imo na lang yaya nga tuas probinsya ang akong ipapatay ug dili na lang ikaw. Tita, ayaw. Please. Daniela? Okay. Dili na ko ipadayon. Pero, ugion ako. Pugsa ko ba? Please. Please, buhaton ako ang tanan. Ayaw lang ipapatay si Yaya, please. Ang tanan? Ang tanan. Bisan unsa. So, musugot ka nga ibaligya ko kining inyong bay ug yuta? Nagpapot ko si mong tubag, Daniela. No. Good. Wanay pakuy-ay, ha? Misugot ka na. Dili na ni mo ipapatay si Yaya. Dili na. Salamat, ha? Imo na nga mo bay og yuta. Mahimo mo na ka ng ibaligya bisan unsang orasa. Okay. O tungod di ana, dili ko na pahilabtan sa akong mga sakop siyaya nimo. So, kanusa ka man mo balik diri? Imo nagtananghalin sa mong bay og yuta. Dili pa ba rin naigo nga bayad? Upsay, nalimot pa de ko sa pagsulti nimo. So, unsa? Nga uban sa pagbaligya ko sa inyong bayo, yuta. Mao ikaw, Daniela. Unsa? Package deal kini, Daniela. Uban ka sa kung ibaligya ning bay og yuta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!